Deron sa tuloy niya, pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Gales. Sir Mark, may butag. May buntag Sir Ariel sa itong mga sugintig paminaw. Kitong latest update bahin sa kayo sa itong panahon karong adlaw. Kining shear line ako'y matagbo aning bugna o init nga masa sa hangin may nag-apekto karon sa itong bahin sa Southern Luzon ug sa Visayas. Samtang ang northeast monsoon amihan nagapos sa labi paghapon sa nabiling bahin sa Luzon. Ngayon para karong adlaw dili sa Visayas makasinati ta ani matag-umo na kalangitan nga naay mga katag mga pag-uwan pagpanugdog kilat gumikan sa shear line. Para sa kayot sa hangin ug sa kadagatan diri sa Kabisayaan pay masinati nga kasarangan nga na sa kusog nga buhuro sa hangin kagikan sa amin ng silangan diin ato katagatan aduna poy kasarangan nga na sa baluron na kahimtang. Diri sa Cebu atong kadagatan adunay hunas sa alas 14 sa buntag ug mutaog unya alas 2:52 sa hapon. Temperatura karong adlaw naa sa 25 ato na sa 30 degrees sentigrado. Tuwa kaning adlaw musila karong oras 6:02 sa buntag ug mosalot na unyang alas 5:53 sa hapon. Philippine Standard Time alas 5:38 na sa kabuntagon ug mao na to ang latest weather update ikan diri sa buhatan sa DOSC Pag-asa Mactan. Ni si Mark Gales may buntag ug daghang salamat. Salamat kayo Sir Mark, kaya may buntag sa pag-asa Mactan. Okay, good morning. Inyog debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw Huwebes. Pizza 20 bulan sa Pebrero tuig 2025. Mao gato ang atong dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Sir Mark Gales gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan.